Kani, anak garibi. Kamukan. Yan para na anak garibi. Start plotting this area. Okay. We start So plotting guys, this area. we're busy for preparing this Chris. kind of sand and gravel. Asa man kutsilyo ang isugo? Tugay man. Kasi mangaling daw. Diri, ang kanin siya. Tama ng balas ha. Di sa daw ako na nagaling kay wapay kwan. Oy, Okay. Okay. Thank you. Okay. Ano ang hala kung bumba ta diri kwan? Kabumba. Hoy, kaya na mo sa baton. Kanina ba sila ba sila? Kanina. Kani ba Gigi? Tindog diri Gigi. Guys, Human Gigi. Okay. Anak siya para nice. kapit na mi humahuman. dinapoy at bang. Napuyat bang? Pero dapat Okay.